Nagpasidaan ang LTFRB 11 ngadto sa mga PUV driver nga dili magpasulabi og singil karong gisuspenso ni Pangulong Bongbong Marcos ang fare hike. Atong saro ng detalye nini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara giklaro sa LTFRB 11 nga walay fare hike kini nga human gisuspende ni PBBM. Busa makonsidera matud pang overcharging kung dili mutuman o musubay sa naandan nga plitihan. So as is po yung pamasahe muna natin. So there are no increases po as of the moment. Kini ang giklaro sa LTFRB 11 human nga gisuspende ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang fare hike na nakatakda nga patuman unta karong adlaw March 19. Nasayangan ang mga driver sa pampublikong sagyanan kay direkta silang mapektuhan sa kamahal sa presyo sa lana tungod apektado ang ilahang kita. Sumala sa LTFRB, double time sila aron ma-release na ang fuel subsidy para sa mga PUV drivers. Because we already have the directive na suspended, so possibly if they will still charge katong atong increase, so it will be considered as overcharging, which is a breach of franchise condition. Because kung unsa ang dapat na sa atong taripa, mao gyud dapat ato i-charge. So pwede sila ma-violate nila is violation is overcharging, and then we have series of administrative penalties for that. Nagpasidaan sa bang LTFRB 11 ngadto sa mga mupatong og sigil sa pamasahe, makonsidera daw kini nga overcharging kay hasta mo daw ang commuters apektado sa sitwasyon. Ato siyang padalion para for the meantime na atay solution na ma-provide sa ato ang affected drivers and operators. And ginaandam na sabdaw ang libreng sakay alang sa mga commuters. Naana po tayo direktiba from the central office to the regions nga sugdan na og formulate og draft sa service plan kung asa ang mga ruta pila ka bus units. Sara, sa karon walay mahimo no ang mga apektadong PUV drivers kun dili ang magpaabot sa ilahang fuel subsidy. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.